Straight to the point. Okay, atong balikan ni mga issues mahigala sa panghitabo sa atong nasod. Kining ato, prangka-prangka lang gini mga higala ang pagkaistorya. Kining tanan nga mga panghitabo ron, nga medyo na tuyok-tuyok mahigala, tuyok-tuyok, ana. Unya, dadoon na tag technicalities, mga sukitig paminaw. Ha? Daghan na mga teknikalidad sa balaod, ana. Pero tinuray lang, usal kay katuyuan ini mga sukitig paminaw. Ha? Kining grupo kay magsugod namang impeachment ni Sara karong adlawng Lunes. Adlawng Lunes, July 6 day. Sugod naman. Nga, kining mga senador, mga senator judges, nga dili matandog mga higala ang 13 na kabuok nga naa na Gatchalian Black o magsigig iban mahigalas kay Tano Black, sumpay ni sa impeachment mahigala ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Muna nga, kini mga panghitabo ron, ginukdanay dire, nga doon na mahigalay mga balaod-balaod kunuhay, sama ining bato mga kaigalaan. Isunod pa na isbunggo. Nga kini ICC, muna, daghan teknikalidad ay nga, kanang ICC dili na pwede. Kay, kuha na, moingon mahigala ang mga DDS, dili pwede. Kay, dili na Cortes Pilipinas. Ang uban po mahigalang gusto gyud nga, maibanan mahigala ang grupong kay Tanong pwede na. Kay kuan ko na siya. Kana na ang kini ni ang membro gutta sa una na. Miwa naman tayo membro. Adili na agya po residual power. Kana sa kang bato, kang bunggo, hangtod mga higala mo abot sa kang jinggoy, abot mga higala kang jewel, daghan mga teknikalidad, antod karon sa Marcolita. Teknikal man kainin ka Marcolita ang kaso day. Teknikal kayo. Kanang pagdawat o donation mga sukid paminaw, kanang mga senador tanan diha, bisag mga bisag si BBA mahigalan dawat ng mga donation sa atol sa campaign. O dunay mga technicalities nga kuot gyud. Ang tuyo ro kada nandita malipat mahigala kani ra gyud. Nga kini si Marcolita mahigala o kining kutob sa mahimo ibanan gyud nila ang mga senador nga di mga higala sa perceive mga sukid paminaw nga kontra sa 13 kabuok. Nga kining 13 may gala ka mga pro-admin. Ibutang tala may gala mga pro-Malacanang nga mga senador. Mao man nag-recognize may galas Malacanang bisan kani adto kuwang paog number. Straight to the point. So may tabuan gukuron mga higala ni mga minority bloc. Kutob sa mahimo nga makakuha sa 16 kung makakuha og 16 ka mga boto pag konbiktong Sara at least legal. Di gani kakuha og 16 ay mo ingon na po niya okay gihapon. Kutob lang sa makuha man ang pressure, grabe kayo. O dili makakuha og 16 votes, i-justify nang po na, palihagyaw sa Abilino case. Pero ang tuyo gyud nga makakuha gyud mahigala og sakto nga numero nga 2/3 votes para way question sa balaod. O kutob ra sa makuha nga numero, kunan na po, dayunan tala na, palihara na mahigala sa pag-ilog sa leadership mahigala sa Senate. 13 kabuto gyud. Nawa man makuha ang 13 kabuto kanang 12, okay na lang na. Delikado og may mahitabo ni sa pagkonbiktong Sara Duterte. Kinahanglan og 16 ka mga senador. O di kin makuha ang 16, o pila ray makuha. Kanaron 13 naman sila. O yung 13 ray makuha, mao na sa 2/3. Kaya di na apilog ihap si Bato asas Jinggoy. Ibanan pa yung ibanan para nga mo gamay ang denominator. Kaya 24 mag denominator. Bisa kung saan yung bali-bali mahigala ang constitution. Kaya ang usa ka senador magpabilin mga sa senador unless naay vacancy kung mamatay siya. At sampahin siya. So doon ay vacancy. Ang denominator mo gamay. Number 3 mga higala kung doon ay incapacitated siya. Number 4 kung doon ay expulsion nga mahitabo mga sukitig paminaw. Wa gani ng upat. Bisa pag moingon gipa preso man mo una, dili ang pwede nga makuha na. Kwintada ka na. Apil sa kwintada. Kaya nga doon is lakson ni Agi man nagsibat-sibat sa lakson na iba nanday kwintada. Bisan si halusos mahigalan to as presuan, apil mas kwintada daykin. Nung daw mo halusos, apil sa kwintada. So, sa to pa, pabor-pabor din og panalitan kong og tuas si lakson kani adto nisibat mga sukitig paminaw, apil sa kwintada, unya karon sa bato, way apil. Mo nang ingon si retired Justice Ascuna,
Nga ilag yung ipugos ning di kabot 16 na ilag yung ipugos sa konbikto na. Wa kabot 16 kay mao ni ilang kwan yung maabot Supreme Court kini sigurado gyud. Kay adto man mahigala i-question man ni Supreme Court, padung man ni sakay gyud dito. Supreme Court may mo decide. So muna nga ang ato mahigala ang ako tambag lang sa habig sa prosecution. Nga ila lang yung ayuhon nga makakuha sila og 16 para wa na ilalis. Pero mo lagi na unsaon pagkuha nimo ana. Presyuron gyud taman sa ginhawa ang presyur, ha? Pang priso kung mahimo dili mo sugot tara. Mura ni mga higalag pangtiunan bagpusil, ha? Kini karon si Bato og si Jinggoy wa naman. Kini mahigala si Ruben og si Cayetano, mao po do na po'y plano silang pasakaan og obstruction of justice. Kini si Bungo mahigala og wa ni tingog-tingog si Bungo ron ay mo tingog ganini inyo na di anang warrant na ba sa ICC. So kining minority malagmit mahurot ni sila. Ha? Gihunong na manggani mga higala sa Iglesia ni Cristo ang ilang rally karon o mga sympathizers at least napagawas nila ang ilang sentimento pero tanawon pa ni ato obserbaran karong adlaw ilabang ipadayon ang papasakag kaso ni Marcolita or dili. Ipadayon gani mga kaigalan di gana mapugnan, ha? Ang tuyo ana kini prangka rin pa istorya ha kay lisod man kay nga dadon na kag technicalities maingon nga ang donation under mahigala sa election code under mahigala sa plunder law daghan na kay gituyok mura nang imong silingan ba nga ang tuyo nangayo ra nimo og unsay pangayo pabor ba kada unsay pangayo nangayo pagkaon nimo nangayo ba ka sa imong nagagusto si imong mangga nya tuyokon pa kay istorya daghan kay mga istorya mo na amiguhon kag mayo daghan pa kay ayo nang ditso na dayon kinalangan ta unsa may tuyo ngayo di kag what kani ang tuyo gyud nga siging ibanan mo na nga ang kadto mga higalang nagtan-aw og mismo gani kadto mga loyalista mahigala sa mga Duterte manage your expectation mo na ginasay katuyuan. Hinay-hinay nga ibanan, kabantay mo, ang 13 kabuok mahigala sa majority, wa may tatsa yun. Nabay na tandog nila, wa. Umingon ka ni dawat og election donation, my goodness. Ako bitang ipabati ninyo katong sa Billionaire Channel. Kanang ka Marcolita, 75 million. Ang kang Irwin Tulfo, 120 million. Wa, gi-imbestiga bisag gamay. Nga gikan pas kontraktor. Gikan sa kontraktor nga involved sa flood control. Nabay investigation, wa. Unya, o mubalitok mahigalas pikas da bisag ka ng hinog-hinog na makalit nagkahilaw. So daghan mahigalang teknikalidad nga isgutan teknikalidad pero tinuray lang ang tuyo gid nga siging ibanan gyud ang kining minority. Mao ri katuyuan. Duda ko ining minority mahigala pakita ko pictures minority dong. Duda ko sa Amy Marcos sa siguro mahabilin ang hindi mapasaka kaso. Ano mo? O kini naman si Bato, si Jinggoy, si Kinis Bungo na may pinding na anay, ay sisi ba ng iya. Si Ruben o si Cayetano, apil mahigalang giplanuhan na. Si Marcolita may gisunod ron. Sunod kini mga Villas, may galang humok man mga Villas. Naghulga ini mga Villas. Di ko ni anad mga Villas, mahigalag mupapriso sa gyud. Ha? May nagparihan ni mahigalag. Katog yung mga willing mahigalang akuan. Dili, panahon mahigalang Marcos Sr. Daghan man sa ito di pa preso. Pero kanabang mga tao nga willing mo suod presuhan. Kanto bitaw sa si Ninoy Aquino sa una, preso, okay. Dili mi mosunod ni Marcos pa preso mi. Kanto sa si Jokno day, apil ba to Jokno? Kanto sa si Kwan? Ginguna. So kay Marcos mahigala kay mga senador to nga mga doon naging mga prinsipyo sad. Preso. Awa mo, kung ano, bala di mi mo duko ni mo Marcos. Balag mo pa preso mi. Tanaw ning Marcolita, may gala, umingon Marcolita, mapapriso lang ko, bahala na. Isunod-sunod yun na. Nakarog mga priso na karon, dakong di ba tihuno na po niya, tanawa na nga priso na, dili na 24 may basihanan. Muna yung mahitabo. Pero lalisunod na mga higala kay ang konstitusyon ninyo magyod niya of all its members. Pila may members? 24. Kanus aman na maibanan, upat ra ka instances may galang maibanan. Wa, ganing mo igo, anak mahigala, bisa pag na priso na, wa maigo mga higala anang upat di gyud pa pwede nga imong interpreton mga higala na ibanan. So kisa may mo interpret dagan ka Supreme Court mga higala maoy last resort ana. Straight to the point. Mana gingon ni Associate Justice Ascuna nga ang Supreme Court maoy mo kana ni ilang ipugos. Kay mahitabo man ni pariha man ni sa 13 lagi kabuto ang kinahanglan para nga
makuha ninyong majority. Kisamay ni sunod ana. Sila kay Tano Black. Ilang gipaabot nga maka-30 gyud sila mo na kadagma-dagma sa bato 30 sila. Pero kadagma-dagma gyud sa bato. Pero ang admin mga higala mga bahala gi ka bo 30. Basta kay mo na imong gusto. Ilag yung gikuha ang leadership. Kay nalangan-langan mas Joel, aman mo dali si Joel mahigala na installment man na. Nga ilang birahon mahigala si Joel o si Cheese. Naunag kabira si Cheese, aman wa man bulto na tanto man. Kung kag tanto day, tanto og bulto. Pinulungan man na nga Espanyol no, nga ato po nagigamit sa tanto ko kwarta. Gibayran pinagig tanto, ana ba? Kuan ba kanabang data-data. Wa mabulto na bulto pa to nga 30 gyud. Sigurado kuha na ninyo. Wa man. So lalisunon, bahala lalisunon sila mo ihawod. Kani karon 2/3 votes, 16 gyud kinahanglan. Og di ka kuha 16 may okay konbikto na, bisag dili 16. Og ilang ipugos na dili mga higala final ang executory ng kalakiha, dagan Supreme Court. Kay dako man questionable constitution, malangag sa mutay mo na nga kung ingon. Paning kamutin na ninyo, bisag usang tiunan man yung shotgun o ron sa ba para makakuha lagi mo 16. Mao na yung mahitabo gyud mga kaigalan. So kini mga higalang tiya mo na kana nagundaan kang Buyeng Remulla ang pamahayag. Nga ingon mga higala katukan Jinggoy hinog na. Nadayunan yung kahinog, man balik Jinggoy. Ang kan Joel hinog na. Pagbalitok mahigala nahilaw na. Ayaw kog ingna nga nagpa-press conference, nagpa-interview sa media si Buyeng Remulla, wa siya kabasa sa finding sa DOJ? Nga hinog ba ginagdili? Kisa may patuuhon nimo. Nga ni atubang ka sa media ni issue kag statement sa media nga hinog na ang kang Jinggoy, nagdungan-dungan og kahinog sa kang Joel, nga tubang ka sa media. Sa to pa kadtong pagsulti niya in front sa media, wa pa sa daka klaro adto sa unsay funding sa DOJ. Sa to pa kinis Buyeng, musulti ni mahigala nga di pa siya sure. O ang mga tao kasabot nga gipuy-puyok kita. Wa hinog ng kan Joel, kito pa mas Joel dos pikas nga kuan kampo. Pagbalitok, nahilaw. Atong tiwasog isgot niya ha, standby lang una. Kining atong balikan ni kang Buyeng Remulla unya pamahayag may gala. Tagantanig pagtagad mga sukitig paminaw no. Pero mo na kung gingon, in fairness si Joel o ni Chase, kung imong tan-awon ng ilang kaugalingon og imo sang istoryahon may gala basig sa heart to heart talk ba nga kuan ba? Kay ingon bitas kay Tano nga istorya na Joel naluoy pud siya kunon Joel oy. Naluoy san Joel. Mo na kini si Chase ug si Joel impeachment ani magilumhilom ra gani. Og mutingog ka gani dapig ka gyud mahigala sa admin. Kay mutingog ka gani mahigala nga murag mo lining kang Sara, delikado murag dunay shotgun nga nagtion ba. Anytime pahiramduman si Chase o si Joel, pala ng Joel ba nga ibalik sa preliminary investigation. Anytime di gani ka mo likoy ka gani Joel Villanueva samtang magpadayon ang impeachment mo likoy ka gani labi dunay mga rulings aron nga magvoting karon ka divide the house adi makauyon ang kataas-taasan. Delikado ka Joel Villanueva mo kalit yung kahinog ang kaso ini. Unsa may tabo samtang siging impeachment trial dunay pangdakpon ni senador. Inana may tabo ini tanawa na.